Pasawagin na tarong ginakuha. Di ayaw ka plato. Pag-iwan sino. Aray. Ikuan na din dong kanang sunda ayaw kuan ba? Uy, kare pa sabon na. Ito sa sabon. Uy, tarong nga. Yaw. Angelo. Tarong nga haram dili magtinapulan. Very good ang yayaw. No? Oh, okay. Oh, sabi lagi dayon. Sige na. Oh, lagi duha. Oh, yayaw. Cheese. To? Cheese. Darat pati oy yayaw ulit. Oh, lagi. Yayaw. Wait, kung manang birthday, sige birthday. Hindi mo sila ko papatian dayo. Yayaw. Gibuga. Oh, oy, awa oy. Ana. Ang tayo ito sabon pa buwa. Buwa sa ginagaw. Ano buwa ng buwa. Kaya pag-ilis mo dong. Magkana. Ayaw, buka na, ka. Ayaw. Natay. Nakakaro ko wala lagi. Kada, basta kana gawin ito niyo. Liyo. Grabe usap na ako, hapin na yaw. Okay kayo, Angelo, hugas plato. Kibaw mo kaon, kibaw gina mo limpi plato. Angelo, okay kayo. Tabag trabaho kay harong kason dito kay magsige ra kag panugo. Giubo na. Kusog gani manugo, magsige. Kuan, ang bato kay ikaw ra na dino kay mabuak niya na gunitanan. Ano mabaso ko? Sa inita eh. Yubo siyang laway. Na si Angelo ng hugas. Ito na patabang-tabangon kay para dili magpinulpol. Kay bawo mo lihok-lihok ba? Na naman na ayaw susugad din no. Pinsa na. Kay bawo man na siya manghugas ang pagkuan nagidana niya ang pagsugo. Magsalig man kay naiting hugas. Sa una mo man iting hugas sa una pahugason man nako. Na kay naamay ting hugas. Magsalig minara sa nun manghugas ug dinhi mo suguon. Bye-bye na, bye-bye. Bye. Tanaw tarong. Kung gusto pagka-bye-bye. Tanaw tarong ba? Bye-bye guys. Tanawa ya. Bye-bye. Kayuring lang. Oh, na bye-bye. Ang kamot. Bye-bye. Kung gusto man sa kuan.